Mayong buntag kaninyong tanan. O happy fiesta. Segon sa nauyunan sa CBCP, atong mga kaobispuhan sa Pilipinas, ang Enero 9, ang kapistahan ni Senyor Jesus Nazareno, mahimo na siyang kapistahan sa tanan dioceses o archdiocese sa tibok Pilipinas. So dili na lamang sa Quiapo ang magpiesta o ang mga simbahan nga diin ang ilang patron ang Senyor Jesus Nazareno, kundili sa tanan na gayod mo na nga karon nga adlaw piyesta gayod ang atong liturhiya, kapistahan ni Senyor Jesus Nazareno. Makaigsunan ko ang mao nga imahe ni Senyor Jesus Nazareno, ang makita nato mao gayod ang gugma sa Dios. Well, dili lamang gayod ang imahe ni Senyor Jesus Nazareno, but all the images of Jesus, no? For example, ang Senyor Santo Niño, ang batong balani sa gugma, no? O kaha ang mahal nga kasing-kasing ni Jesus. We can see there the unfathomable love of God to us. The divine mercy, no? Ang walay puwas nga kaluoy sa Dios sa tao nga nagpadayag gayod sa iyang gugma kanato. So all images of our Lord Jesus Christ, ang makita nato kanunay ang maong gugma sa Dios sa tao, magani nga sa atong ebanghelyo atong nadungog, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So gihatag niya ang iyang bugtong anak out of love, no? Tungod sa iyang gugma kanatong tanan, ang iyang walay puwas nga gugma, walay puwas nga kaluoy, walay puwas nga pagpasaylo kanatong tanan. Makita nato gayud diha sa mao nga buhat sa Dios sa pagluwas sa iyang katawhan. Kay pinaagi gayud sa mao nga paghalad ni Jesus sa iyang kinabuhi, kitang tanan na hiuli, na hibalik ngadto sa atong langitong Amahan, o kitang tanan matud pa ni San Pablo sa iyang sulat nga nahimo na kita nga mga lumulupyo sa langit. And this is the grace nga atong nadawat gayod sa pag-abot ni Jesus sa atong kinabuhi o sa paghatag mismo sa atong langitong Amahan kang Jesus ang iyang bugtong anak aron siya mahimong sakripisyo, mahimong kordero sa Dios alang gayod sa kapasayloan sa mga sala. So kung mao ka na makigsunan ko, ang dako nga hagit para kanatong tanan nga kita isip mga magtotoo, isip mga disipulo gayod ni Jesus atong Ginoo, nga mahimo pod kita nga instrumento sa iyang gugma alang gayod sa atong isig katao. Nga kining atong kinabuhi, no? Kinabuhi gayod nga andam pod nga muhalad sa iyang kaugalingon alang gayod sa atong mga isig katao. That is the ultimate challenge for us. Kung ang Dios iyang gihatag ang iyang bugtong anak tungod sa iyang dako nga gugma kanato, kita usab isip iyang mga tinun-an, isip iyang mga sumusunod, isip mga magtutuo,
ang ilamang gayod nga andampod kita nga muhalad sa atong kaugalingon alang gayod sa atong isig katao. Ang paghalad sa kaugalingon adunay daghang pamaagi, no? Dunay daghang pamaagi. Dili lamang gayod nga magpakamatay kita, but whenever we do something good, no, sa atong isig katao, that is already an expression of that love na gusto gayud nato nga ipakita. O kung dunay gugma, sa may gingon ni San Juan sa iyang sulat, kung dunay gugma, adaa gayud ang presensya sa Dios sa matagusa kanato. So may we keep on loving, no? May we keep on loving aron diha gayod kanunay nato nga babati masinati ang mahigugmaong presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Muna ang dako gayod nga hagit para kanatong tanan sa atong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Jesus Nazareno. Gihalad niya ang kaugalingon alang kanatong tanan ug tungod siyang gugma kita usab giyawhag nga unta andampot kita nga muhalad sa atong kaugalingon alang gayud sa atong isig katao sa nagkalain-laing mga pamaagi aron diha gayud masinati mabati ang mga gugma sa Dios pinagi gayud sa atong mga simple lamang nga mga buhat o lihok sa gugma sa Dios. Amen.